Si Venerable Teofilo Kamumot nga taga-Karkar mao yung unang presidente o unang prior sa mga secular Carmelite priests or sa mga pari nga secular Carmelites. Gitawag ni sila kaniadto mga third order. Karon dugay pa kayo siyang napulihan, bisag namatay na siya, wa pa gihapon napuli niya. Karon ang sunod nga prior, sunod nga presidente sa mga pari nga secular Carmelites, taga-Karkar gihapon, si Father Alden John Baran. Naa siya'y dili mapulihan nga commitment hinungdan nga ako maoy naa karon. Mga igsoon, aniya uban kanato ang imahen sa mahal nga Birhen Maria sa bukid sa Carmelo. Mo ni siya ang gitawag og National Pilgrim Image of Our Lady of Mount Carmel. Gisuroy-suroy ni siya sa tibuok Pilipinas. Karong mga panahon na tungod kay ang Carmel sa Cebu magsaulog man sa ilang 75th founding anniversary, so ang mahal nga Birhen, imahen sa mahal nga Birhen gisuroy pod sa tibuok Archdiocese of Cebu sa mga pinili nga mga alampuanan o parokya. So usa sa mga napili nga shrines, usa sa mga nangapili nga chapels mao ang kining maong chapel ni Venerable Teofilo Kamumot tungod kay siya man maoy unang prior sa mga pari nga secular Carmelites. Gihimo sa Carmelite order ang pagpaduaw sa National Pilgrim Image kani siya aron pag-raise og awareness sa devotion sa Blessed Virgin Mary's brown scapular. Pataas sa kamot ang naay brown scapular. So wala pa. Naa dito sa kilid, naay pila ka buok. Wala pa takaybaw kung saan ang brown scapular. Salamat sa pagpataas sa kamot. Siguro may untag naay brown scapular nga dala ang mga naghatod sa image para mahatagan ang mga wala pay brown scapular. Unsam dining brown scapular? Brown scapular kanang dili lang siguro mo aware pero ako'y nakita nga mga nagsulob, wala lang ni pataas sa kamot kay wa sila kaybaw unsa na ilang gisulob. Ang brown scapular mo na siya ang duha ka pieces of cloth or plastic nga brown nga ang usa magbitay sa atubangan, ang usa magbitay sa likod. Usa na siya ka miniature nga representation sa scapular nga gisulob sa mga Carmelites o sa scapular nga gisulob sa mga DST sisters. Kanang brown nga ilang gisulob nga magbitay sa tubangan o magbitay sa likod, mao na siya ay scapular. Unsa may sinugdanan ni ana? Kanang brown scapular sa Carmel. Giasoy nga sa kinabuhi ni Simon Stock o sa kapari ikaapat nga prior general sa Carmelite order nga milaya sila gikan sa Holy Land paingon sa England, unya gisakit sila maayo dito sa England na problema siya. Kung naghilak siya o sa kagabi ni ana ug may pakita kani ang Birhen Maria taliwa siyang dako kayong problema. Samtang nagampo siya nga na problema, ang Birhen Maria mitungha kaniya og gitunulan siya og brown nga panapton. O giingnan siya, hoc eret tibi et cunctis Carmelitis privilegium in hoc habitum moriens salvabitur. This should be the privilege for you and for all the Carmelites, that anyone dying in this habit shall be saved. Buti pasabot nga gisaad sa mahal nga Birhen nga luwason ang tanang magsulob sa iyang brown scapular, tanang magsulob niini hangtod sa ilang kamatayon. Nganong makasaad man ang mahal nga Birhen Maria ni ana? Una sa tanan, tungod kay ang mahal nga Birhen Maria inahan man sa Dios ug puno man siya sa grasya. Ug ang iyang mga pag-ampo adunay dakong bili atubangan sa Dios. Ug ang iyang mga saad adunay dakong bili atubangan sa Dios ug sa mga tao. Ikaduha, tungod kay
ang kunon man niya nga iyang kaugalingon ang tanan nga deboto niya. So ang tanan nga magsulob og bronze capillary, i-consider na nato nga deboto sa mahal nga Birhen Maria. Ug na sila'y kaakuhan sa pagsangpit kanunay sa mahal nga Birhen Maria kada adlaw. So kung magsulob ka og bronze capillary, dili na siya decoration lang, dili po na siya anting-anting. Basta magsulob ka og bronze capillary, magampo gyud ka kada adlaw. Musangpit ka sa mahal nga Birhen Maria kada adlaw. Magampo ba ka og usa ka amahan namo, o usa ka maghimaya ka Maria, o usa ka himaya samahan. Aron pagpakita nimo nga connected ka sa mahal nga Birhen Maria. Ikatulo, tungod kay gituohan sa Carmelite order nga ang scapular mao na siya ang timailhan nga nagsulob ka sa gugma sa mahal nga Birhen Maria. Timailhan nga nagsulob ka sa mahal nga Birhen Maria mismo. Maingon sila nga the scapular is Mary. Ang eskapularyo kuno mao si Maria nga imong gisulob. Ug kung maunay mahitabo, kung gisulob nato ang mahal nga Birhen Maria, isulob pod nato ang iyang mga kinaiya. Ug kung maunay mahitabo hangtod sa atong kamatayon, way rason nga dili talwason sa mahal nga Birhen Maria tungod kay iya man tang kaugalingon og nisunod ta sa iyang mga values o value systems. Ang scapular dili lang ni siya timaan sa mahal nga Birhen Maria nga atong gisulob. Timaan pod ni siya sa protection sa mahal nga Birhen Maria. Gisulob na sa mga sisters o sa mga pari nga Carmelites ang scapular ug usa sa mga practical nga tumong ni ana aron dili magkabulingit dayon ang ilang gisulob nga sinina. Unang mabuling ang ilang scapular. So dili kas og sabon. Kung nagdaginot silag sabon, pwede nga ang ilarang labhan kana rang scapular. Sa atong pamalandong relihiyoso espirituhanon, ang scapular sa mahal nga Birhen Maria mo na sa atong panalipod batok sa yawa. Mao na siya panalipod nato batok sa sala. Tungkol kay ang usa ka inahan magbantay na siya sa iyang mga anak likod ug atubangan. Ug mao na siya ang timaan sa brown scapular. Isulob na nimo magbitay sa imong likod ug magbitay sa imong atubangan. Kay mao na siya ang proteksyon sa usa ka inahan. Ang usa ka inahan magtrapo sa naong sa iyang anak nga ris atubangan ug magbutang pod og tualya nga ris sa likod sa iyang anak. Mao na siya pagpangga sa usa ka inahan. Ang pagpangga sa mahal nga Birhen Maria, iya kang giyahan sa imong atubangan ug iya kang panalipdan sa imong likod. Manindog palihog.